na ipaswa nila, mga bata. Yeah. Gagmay! Walang tingnan. Dali. Yan, may nabili na. Asahar ko rin mga gagmay na eh. Ilan na nang sinay na. Bata mo mga nabit, kinain na. Kinain na, uy. Ano lang isda. Ay, kaluoy. Lusod. Kaluoy isda. Lusod na. Oh, na. Ay. Hindi kasi eskwela yung taon. Damati sa danon. Magpili-pili. Magpili-pili. May tuwa, ma. May piliun. Sari mo ni. Ganang kog nga nag-ununan. Ay, pakano ginununan gagmay isda. Tutuhan na silang taga. Yan na. Tutuhan sila. Mga mas kasitin rito. Daayan. Huy, nanglabay na po ka diya. Tuwa, nay. Ay, Ate Aisa. Ay. Wa may lahing isda ning labay. Dagko ka do. Ay. Matutong kumain ng ganyang isda. Di mag-inarte. Lagyan natin, ma. Ay, inartehon? Ha? Mag-inarte? Kaon dyan na. Huwag pili ay. Apo. Dapoy litson manok. Dilaw na si relax sa dalo. Umadang. Silangan. Miyuyo. Ano po naman Ginoo? Ano to? Nakayagaw ton? Isalikway. Naman di ay. Abos Ginoo. Ala to. Nasya to. Nato no? Daton. Dai, lagastas. Dai, dadarang cellphone dai. Charge, dai. Yakse. Lagastas. Parain mo, Ginoo mo. Dadarang cellphone, Lex. Gi-charge. Agi mo lamang nga dyan kuhanan dan na. Insay mga kainatan, mayampos ginuni mo. Pangadyo ni mo Ginoo nga ako kiratanan. Ay, okay. Kaya siliman kasi ang kabuhan ulit ka mag-ina mong tambaw. Insay mong kuhanan na. Paggali na lisod, gani ka maka-absent ra kag-usang. Karon di ka buros, sa mong buros. Bebe, Naging ko nga. Willing mo Ano po. mo nga doy, buros. Willing mo po kumo. Naho. Alaga din mo. Kada to, kuskusan. Dah, bala ka magwa pagani diha. Ato ka black in ang klitoris kayong kamuwa. Araw, di ko rin siya napasok ba? Ay, ay, Wala kamuwa klitoris. Naibas, sa napasok. Hala, ibas. Ay, ibas ko nung kaya kilaturis. Wala napasok. Ay, di na pa Wala ka na ron. Ayaw kasing katay siya. Oh, I'm sorry my love. Sweet heart. Insay binuhatan na isa, katong insay yung kahilo ba? Insa to? Natay. Insa man to, ay, liyan na day. Ayaw ako, mag-isang likoy. Galing-galing pa ba yung nag-folk? Di ka makaon. Ang kasi mag-sila kaya dyan kung emergency. Ano makaibaw siya dyan? Insay lasa. Lisa. Lami na, long. Lami na ton, si relax. Ang ipatilaw kay... Pumunta kayo ba na emergency na ibagzo? Kaluto-luto pala yung kahoy. No, Jud. Pakan po na ng si relax. Ipatilaw ko doon sila while. Ganahan. Ganyan ko na. Isan ko, ano maalas ang pagka-natamis. Ikaw, Gabi, ibinugno ay ni Risley. Kasi babaw silantay. Muna ng isang putan. Ay, kapait ang kilaturis na padyo. Ang kilaturis na ingka, ito na Lagi padyo. wrestling lagi white gloves. Isa floor, mag-wrestling o. Wrestling white gloves. Ano mo, Risley mo yung suko. Mag-gloves. Wala lagi kuno ilami kuno ng gloves dang. Ikaw kunay pa ka nagkindig, diya ka nang kindig. Pakpak sa kindig lami ba? Mo na isurya, ha? Kay ina na no. Ay mga sipti, arhidi di sipti. Kaya yung nagkuha pag kalendar og gihapin. Sip na tato. Kalendar nito. Wa man ka na naghapin. Garcia po nas Ginoo ba na? Grasya man po na, okay, grasya, disgrasya. Ampos Ginoo. Kay tanang na may milagro. Milagros Ginoo man nga na. Pila na edad? Tinig mga anak. Puno height, kalos yun kontro. High risk. Ay, 24. 34 ma. Aside sa imong sakit, imong edad taas na.
Hindi. Bahala, tas-tas na gidal, pero sakit. Siguro ayun doktor ha, makapasok ako ng problema sa kasing-kasing. Pwede na ko mga anak. Diyan naman. Galing, yan Pero po sino? sino? Maura aja day. Imo dyan ang aludhan. Ay, nalibang ka. Ludhan o gudhan. Kaman nagdupa, kaman nagpagluhod. Di pa man to na singag eh. Hmm. Luhod na ba? Luhod na labit na grabe. Luhod yun. Natay siyang kabuhan, magluhod ka. Ut-ut, tuhod. Ampus ginooy. Ay, nalibang mo siguro na itong senior. Nalibang dyan. Habang kumakain. Ay, ito. Laliksi na kayo. Nagtanga sa nalila. Luhod. Lahir. Doon isay? Ludhan, ako Hindi rin mo na magnalipay. Di, gang ka na dyan na nga murag kahilakan, nga murag di masyabot. Hilak naman na dyan ako na. Di ba kung hilak pa dyan nga, bata man na. Maka nag-ibang lagi dito, Res. Kung mo nag-ibang. Minggo na. Pupol. Pupul. Di na. Di pa rin sila nagbitay. Ang bastos. Grabe rin ito sa unang nagbitay. Ito nga nila, tumurang mo ito dating ismirin. Hoy, nasa naman mo na. Hindi kita ni Kaisa. Di na silang kumasaksi. Tasan. Muto. Hindi ti ang. Bitay mong pura mabugatay butol amo. Ay sa isa na ulit kay. Ay na nga. Nalalaw. Tanami, kami. Siyempre na. Di ba, di ka muli lang na. Gangan magligo. Sulyapan mo. Nasuya pa mo rin. Kuya ka man. Yan. Uy! Balik ka. Kita ka na eh. Ano? Usapang adult. Kung hindi na pwede isa. Iwagan ko. Iwagan ka Kaisa. Naipit ng dala. Mali ang panggal ko. Agkanta. Ayaw yung taon ako. Ayaw ako og isang likuay. Marapod ko yung may bawaan. Hindi ang pag-uban. Ano pa man nagkaag mga tiguan? Yan mo na tupos to. Hanigi. Kuwat. Ikaw. A few moments later. Tao. Kalian na na klase. Pero di ko mauban. Hindi makamupan ma. Maguna ko day. Magkuna ka. Kaon na kang maguna ko kay sayang ag oras. Ayang Mm. Sayang ag oras magwat-wat dadto jak. Pwede ra makabidaan maguna ko day ikaw. Magkuna ka ma. Ikaw. Bye. Sabi. Okay ra na ha. Kira ma. Halag mo. Kau na kau. Dadi ka mamin mo mama. Mamin ko ma. Kau na ka. Malapi ma. Love you kau. Magbinutan ha. Magbinutan di ko mo ba na kay maguna ko. Kau, hawid ha. Hawid. Arsahan na mong anak. Bye. Kau, I love you. Hawid ha, hawid. Hawid. I love you. Oh. Sigag adlaw. Alalam tinuod jud ay gingong nanay nga lami iguna ron kay humok. Ngumbati ko guna guys kay aron makatanom kog pipino. Mahalag init. Hala. Na medyo day maguna kay humok. Ang lami iguna dani kuan. Kanang naibuntag sa jo, ugma puhon. Kay di madyo ko dani makahuman. Sa jo kog mata. Ganina. Oo. Dala ko gibuhat ganina.
Ay. Manginayang ko ba, di ko katanong mag pipino kay. Ang pipino kuan. Dili ra bitaw si Ja, 40 days ra mamungan na. Ja. Kuan kanang nay. Nakatry na ko. Ganahan kong pipino, itanom. Kay favorite ba dyan ang pipino? Ja. Kuan ka nang nay makakaon na pug tarong kay aghang braces. Hapit na ni si Ja matangtang. Hapit na ni si Ja tangtangon. No nang desnyagi. Murag na dismaya ko ba nga nagtanom kong pipino di ko kakaog tarong. Ja. Ni magdintis. Nga hapit na ko no. Nga kuan na laman kaadyasan. Mga 3, mga 3 na lamang kabuwan. Di paghihapon di ko kakaon. Pero magtanong maghapon ko gutro. Kami magul sa guna. Naman dia rangan dai. Beda rebe. Asag din naman. Adi lagi pagtagad. Kana mga taong nangilabot ni pasagdira na. Kay pulaan na magula sila, di man gula sila makabot ug sa imong gusto sa kinabuhi. Kay kana sila mga audience ra na, kung sila mahimo ug sa imong desisyon. Ado paminaw gid sa ilang gingon, paminawag gid sa imong nasa imong kasing-kasing. Kung di ka ma-stress ra kada na, wa man kay mahimo. Ag lamida na imo ra nang didmahon, bahala sila. Ako guys, natuto na ako ngayon sa mga ganyang sitwasyon na pinapakailaman tayo ng tao. Huwag na nating pansinin, charot Tagalog. Kay natural na lang masakitan pero tayo mahimo, lupig ta. Uy, adyo lagi na ingana kay bulahan ng taong giing nag-ingana. Sagdira na sila. Ako bitaw. Imbento-imbentuhan ako istorya nga ingana. Arang gipa sa Dios. Kay lami ito ang Ginoo remi mo hatag silot sa mga taong ingana. Adyo jud ka baos. Adyo si reply eh. Kinsa ba na sila audience na sa imong kinabuhi? Di na sila makadiktar din sa imong gusto. Nang adyoy kasakit ug sa ilang gipangingon. Hala oy. Lami man day maguna kay humok ag juta. Ug mapon humanjud ni. Bali maguna ko dani mga 1 hour. Kay mulakaw ko. Mama ko din tabo. Imbestin ko sa ko muguna mga alauna, hours 2. Namili ko sa mga sinina. Para ba ko na hamang pamilyo. Nakatug bitaw ko. Mo to inahitabo. Nga. Ako kaguna diretso. Hala oy, lami lagig juta. Kay humok.
Nasakto jud din ay iguna di ay jud. Dangan pagunahon da subos. Ay, kita gahaw ang ada makita gang hinaharap wa masih po koy hinaharap. Char. Ako daghang nang bus na hapon. Pero no, ug nagalay mo istorya na hog mga negative. Sorry na lang mga jud kay agang buhat ng dana ug ari magalis messenger ug ari magalis messenger na ho mo message nga nang awadon bitaw ko. Aw sorry na lang. Sunod di na jud mo ka message na ho kaya hamo mo i-restrict. Hindi ko tigtigom og mga tawo nga nang kuan. Ay ikaw tiri hadyo pagtigom og mga tawo mga ingana. Para nimo nga di sila makahatag og kayuhan, mahimo ra kang maghatag ra nimo og stress. Adon ako ana. Adyo patuli. Ako nga na di ko mamasa adyo basaha. Tapik tumang ka. Nilabay nagpakaon nimo. Nilabay nagpalit sa imong maintenance nga ikaw man. Kaning kamot diha. Mga kiber. Kiber na lang. Hoy, lamig dito na. Ataglas ang dagway, oy. Yuta, tambok, manahin nagunahan. Diya, humukpot si dagunahon.